Ya, está. Udah santmannya ya. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وعليه نتوكل نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga bagsakan, mga pagariyakan, nagusulang-ulang na di mamakin nagsagyang kaya di tanong di kapamagusay na ayad na baluinakan na padaadat si Arkanulangon na agyang kuntua maanaw sala makalilintad na kabarakat. Mga pagariya agyang kaya kapamagusay tanong sa agyang kaya kagagawi na panguyataya si ipo mga ginawa tanong sa agyang kaya ulan-ulan na Sha'ban. Paganad tanuan to na ay mga simba amya makalalay kipantag sa agyang kaya bulan o din agyang kaya ulan-ulan na Sha'ban. Panganin tanong si iku Allah subhanahu wa ta'ala ay tawfik yan si arkatan wag yang kuto ang mga pimpi agalabak na makapagamal tanuron nagutarimaan Allah subhanahu wa ta'ala. Ayaw to ang mababaluya maudu sa giyang kaya kapumagusay tanong na fadlu syahri Sha'ban. So kapakalalabi yang kaya ulan-ulan na Sha'ban. Umani ulan-ulan ng mga pagarian at nakapakalalabi niyan. Yang kaya mga ulan-ulan na yakada kalian na 10 agudu ulan-ulan na adna papadalam san wallahu subhanahu wa ta'ala ang mga galaba kami ang makalalaki pantag. Inutan waya pagusaya kaan tanong maka panabnar na gumiuman sa giyang kutwa panaguntaman tanong. Mga pagariakan na pagisag mga umur tanong. Umani malubato na seconds, malubato na minutos, oras, gawi ulan-ulan. Nasi itano din pupakarani sa giyang kutuwa kapatay. Nagyang kaya ka pumagusay tano na ubay ni makapukaw sa giyang kutuwa panabenar tano na gumala, nagyang kutuwa parati tano si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Tigo mga ulama agyang kaya ulan-ulan na Sha'ban nagiyay ulan-ulan a ikawalo si iku mga ulan-ulan ko saragun. Bilang nga si iku Muharram tama sa agyang kutuwa Dhul-Hijjah nagyang kaya Sha'ban na ikawalo a ulan-ulan sa agyang kaya Hijriya. Sama no to naso ulan-ulan na Ramadan na siyaw sa giyang kai Hijriya. Makatutulog giyang kaiya Sha'ban agu giyang kaiya Ramadan. Yang kaiya kagagawi sa giyang kaiya mga gawin na giya ika walo si ko Sha'ban. Yang kaiya kiyaw magiyang kaiya Maghrib na miyakasuldag yang kuto ikawalo sa giyang kaiya Sha'ban. Sama no to mga pagariya na miyak karani-rani na giyang kaya bulan na Ramadan. Tanto din ako marani si iku mga ginawa tanong panganin tanong si iku Allah amiraot tanong. Tigo mga ulama agyang kaya ulan-ulan na Sha'ban na makatuntun
makatutundog gaya sa giyang kutua ulan-ulan na Rajab, nagu giyang kutua paglatan iran ko bulan na Ramadan, wa qabla Ramadan. Sama nuto na malulukiran. Agyang kaya syahru Sya'ban, na pedaya sa giyang kutua kebebaya-bayaan, nagu makalalabi ang mga ulan-ulan, si iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di mala tinudan tanong mga pagarya. Di mala tinudan tanoron. Agyang kaya Sya'ban na isay niya kebebayaan Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasa katanwa mga Muslim na sukanin na kebebayaan Nabi tanwa Muhammad na kebebayaan tanong mambu. Nagumakalalabiya si iku Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam saya dalil mga pagarya nagyang kutuwa miya panutul o ummul mu'minin Aisha radhiyallahu anha annaha qalat kana ahabbu ash-shuhuri ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam an yasumahu Sya'ban thumma yasiluhu bi Ramadan. Aya dalil karina sa kebebayaan na yung Nabi tanwa Muhammad agyang kaya ulan-ulan na Sya'ban agyang kutuwa miya panutul o isa ko mga karumanya na su Aisha radhiyallahu anha at tigiyan apada tigiyan sa agyang kutuwa kebebayaan ng Nabi tanwa Muhammad ang mga ulan-ulan ap kebebayaan niya agyang kutuwa din yan di kapamuasai naman ito. Sama nuto lagi yang kaya kapamuasa na kenababu si iku Ramadan. So kadagalan si era katano, so mga Muslim na ayabuan na ayaw niya na di mamuasa na umakasul bulan na Ramadan. Nakalilipatan tano wag yang kaya mga ulan-ulan asunabi tanwa Muhammad na di mamuasa. So Nabi tanwa Muhammad na din niya di pakandagal na giyang kutuwa mga puasa niyan sa giyang kaya ulan-ulan na Sya'ban. Naman ito, baga na yakyat to kawan tano, sa giyang kaya ka punutulatan ron, na mapya, na gumala ibala sa giyang kutuwa di ka pamuasa iutaw sa giyang kaya ulan-ulan na Sya'ban. Namamagitong tano ko na rin mga pagarya, piray man to'y mga idid tano. Nagyang kutuwa idid ka na ino, miya ka pirar ka makaw kita giyang kaya ulan-ulan na Sya'ban. Na miya ka pamuasa kaun, miya ka tigir kaun, miya pikir ka mga day, si ko ginawang kagiyang kaya Sya'ban, naroon tanuron iman tumipapantag, na ulan-ulan na yap, kebebayan Nabi tanwa Muhammad, adirun di mamuasa. Naisay niya paman na awid-awid yang kaya ulan-ulan na Sya'ban na mga Muslim na pemuasaan nila naya kagi paman na sunabitan wa Muhammad na piamuasaan niya naman. Napaganad tanong mga pagarya. Inutan mo miya pikir isumbutan ng mamagusay ka para adna malalambuon sa giyang kaya mga gawiron akapamuasaan tanong. Mamuasa tanurun. Antano magda magyang kutua paman nakapi agyang kutua kapamuasa isa akaturo mga ulama inugyang kaya Sya'ban na diyon di mamuasa so mga Muslim ayamala na sunabitan wa Muhammad na lagi dayaw ka training tano saya mga ginawa tano pemuasa tano ka di tano di preparado sa giyang kutua kapakaw makapakasuldo bulan na Ramadan. Ino to mga pagarya na antano magda magyang kutwa kapya agyang kutwa kapamuasa na sumul rakatan usbulan na Ramadan na dita no matatakaw. Dita no matatakaw kagi paman na miyalayam sa mga ginawa tano dita no di mamuasa. Na mao magyang kutwa mga kadundaw na matitigre ka agyang kutwa paman na kawaw nagugyang kutwa kaor. Kagi miyalayam na ginawang ka. Upo na ka di training ang ginawang ka na makasulod subulan na Ramadan na kaya takawang ka na tiga mabisa. Diya yang magaga. At yari-yati ka ipong sagyang kutua ka paman na
kapaka suldu fajr na tamang ko maghrib na dad na kakan na dad na kain ng marg na lagi ito'y paman na susabad na ualang-alang agyang kung ito aparatiyan yan sabarian na din yan ketimpo sa nagyang kaya bulan na Ramadan. Ipapaniw ito man Allah subhanahu wa ta'ala. Gigap yawaga matan wa Islam. Ayakap yawaga matan wa Islam na kanabad tanong niya na petikawi. Sagyang ko ito paman na mga simbatan o si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Ano na mga trainingon mga pagariyan si iku agama Islam. Training tanong sa mga ginawa tanong. Sagyang ko ito pakasulod na katanong agyang kaiya bulan na Ramadan. Kaan tanong makatimpos. An tanong makomplit wagyang ko ito di ka pamuasain sagyang kaiya ulan-ulan na Ramadan. Nagyang kaya ulan-ulan na Sha'ban, na si itano di maganad. Si itano pagilay, agyang kotoa kala, apa naguntaman tano sa agyang kaya kapakasunod na tano agyang kaya bulan na Ramadan. So nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ayat tutulwa isya, na ayang unap kebuboyan niya na din niya ni pamuasaan si iku mga ulan-ulan, makaliliw si iku Ramadan, nagyang kaya ulan-ulan na Sha'ban. Ada mga riwayat tigyan na sunabitan wa Muhammad na din yan ipamuasaan su intero ulan-ulan na Sha'ban. Ada man mga hadith at tigyan na din yan ipamuasaan inong tagyang ito ang mga ngito ito ang mga gawi. Sama nuto na aya ulan-ulan amada kaladiyon ipamuasaan nabitan wa Muhammad makaliliw ko Ramadan nagyang kaya bulan na Sha'ban. Sugi kapag penamartan ng mga pagariyan si iku agama Islam. Panganin tanong si iku Allah subhanahu wa ta'ala abagan tanong niyan sa panaguntaman. Naguyang ko to abagar sa giyang ko to adikang galabaka sa iku mga simba o di nagyang ko to asu-asu at tanong sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. Oriyan niya na tigu Aisyah na sunabitan wa Muhammad na itatarus yan nuto. Agyang ko to adin yan ikapamuasa ko Sha'ban taman sa mau maagyang kuto a Ramadan. Sama no na sunabitan wa Muhammad na din yan ipakasumpatan. Agyang kuto a bulan na Sha'ban, agyang kuto a Ramadan na pagalin yan di pamuasa. Nagyang kaya kapamuasa mga pagariya na isad na ya amala nagkebebayan Allah subhanahu wa ta'ala di tanong di suat-suat. Si kumiyang nakataya paman na pag maraming tanong na giyang kaya katatagutan saya. Na uman Ramadan, na di tanong di pamagusay, na giyang kuto ang mga balas, na giyang kaya Ramadan, na alam mo keto siniyo. Aisa akapi, giyang kaya kapamuasa, na giyang kuto ang miya panutul tanong si muna amay kas sa mga tao, na di sila di pamagitungan. Makatindig giyang kuto ang kapamagitong, na sa mga tao, na paman na di sila di pamagitungan, ugaid na sa mga tawa, lalayo nakira nagyang kuto ang kapamuasa na misisibay siran apaman na basiran din dapken sa gyang kuto apaman na mga darapairan agyang kuto bala sa imong ikiran wallahu subhanahu wa ta'ala. Na padsa importante ati mga ulama sa gyang kaya sahru Sha'ban nagyang kuto ang mga amal amap pagamal utaw si iku suldu saragun na ipuru. Naman ito? Ipinik si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Sumya pangamal tanong, ang mga pipiya, na ipinik si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Ipuru agyan ko ito ang mga amal. Namamagitong tanong kung sa agyan kaya saragun, wanto na rin, yapasad tanong, ang mga galabag tanong. Yapad tanong si iku mga barasambayang, umiyapad tanong si ko mga tawa mapasangi ka pangalimu kasusad ka. Sa mga laita mo kiyakuha nila sa zakat sa mga tamukiran. Lamo nagyang kuto ang mga amal na ipuro si ko kadanantan wa rabbul alamin. Oriyan natin kung mga ulama agyang kuto akisuratan sa agyang kuto ang mga amal o mga tao. Sagyang utuap suratanon, daftar, napadating mga ulama ukit, naturfa'u a'malun nahar fi akhiri qabla layl,
na sumia pagamal utaw sabihan ko tuwa kadundo. Siya si ko paman na umanagaw iyo. Diya ko tuwa miya pagamal lakas ko kadundo. Na ayakip puruyan na sabihan ko tuwa kapakasundu kagagaw iyo. Puno kan sabihan ko tuwa fajar na tama sabihan ko tuwa di ko mo magrib. Na sa kapagamal karoon amay kapaman na kagagaw iyo kumas magrib na ipuro si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Nalagi dia naman mo lagi ang kutuwa paman na mga galabang utaw sa iko kagagawi Miya pagamalian sa iko kagagawi na may mamu ka mag-anda na mapitan ay purok man lagi ang kutuwa paman na amalagi ang kutuwa mga tao. Lagi na din sa hadith na bitan wa Muhammad at tingin na anna mga malaikat tadir kanu di mga sasambi-sambi. Apa man yan na sutaw na upun sa mga malaikat apaman na malaikatul layl na amay kasiran isumbi na paman na pagawa nila nagyang buto mga malaikatul nahar mga malaikat siya paman na kadulo na upama kusutaw na sila ni mele sa masjid na amay ka makariportag yung buto mga malaikat na yabtero nila na ya Allah ya kadda nami miyaw mami suri panaka apaman na di isumbayang nataman sa ginatan nami sila kumana di sila di sambayang. Gina ni ka pakalalabiyag yang kaya sambayang asubo, nagugiyang kaya sambayang maghrib. Naman ito mga pagariya, giyang ko tuwa di ka pamagito nga sa ikong mga amal tanong na tanto dun ko iimpidan umang malaikat. Na kailangan na makapipiya tanong. Kagi pa man na umal na bisaya, kagagawi, nagugadundo na may puro agiyang ko tuwa mga amal tanong. Namalong tanong kung di mamimikiran wanto na ipkapasad tanong sa giyang kuto ang mga kadundaw. Ano tanong ino sa raso mga amal mga oras tanong. Ino miyakatudun tanong tanong ron sa iku Allah. Ino miyakabatiya tanong ron sa Quran. Ino miyakasasadaka tanong ron. Ino miyakabentala tanong sa pangasasakit. Ino minitulay tanong agyang kuto ang mga sambi ang ipapaliw katarkatan Allah subhanahu wa ta'ala anta akagyang kuto kadung dua oras ay ni pagintaw tanong na si tanong kung makadun ko mga dagangan tanong si tanong kung makadun si kung mga opisina tanong si tanong kung makadun si kung mga di tanong din galabakan na lagi dukang beso aw pa mako saragat nagyang kuto pa man limang isda nagyang kuto agawi, uman din ito gawi, nami puro agyang kuto ang mga amal ta. Naida pati usagyang kaya kagagawi, ato narip ko pa sa tanong, galabag si mo kagagawi. Makasumbay ang tanong sa Aisha, na upama ko pa dagang tanong, nami ang tanong ko mga dagang tanong, nami tutal tanong, na tiganaw mga labot tanong, nami akaturong tanong. Na aya tawa, miya makatuman, nagyang kuto, ad na mga simbiran, sagyang kuto ang mga kagagawi, lagi dagyang kuto kabatiya sa Quran, lagi dagyang kuto kapanambayang sa iku mga kagagawi. Ayat itu at tao, apaguntong sa alungan na mori, nagyang kuto at tao, aryasay niya na ginawa niya sa dunia, na aya sa mapakyarasay niya na suasuat niya sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. Nayap man ang mga tao, kepasangan na umakapbuko na giyang kuto ang mga tawa miya lipat sa kanyan din kuwaga man yan na Islam. Miya tigtano miya lipat ang kaya dunia. Miya taman na deketid sa ang kaya dunia. Nana inisumbi yan na giyang kuto agaman yan na Islam. Tigo mga ulama, aso pamanso, magpagaman utaw sa giyang kutwa, suldo isa ka pitugaw tigtan mo isa ka pa di limaw to ka, pito to ka, pitugaw Nayap man ako kita, kipuro sa giyang kutwa aman utaw, na umanden, maumagyang kutwa alungan na isni, naguso alungan na kamis. Ginan ipuro, ipne ka giyang kutwa, galabo utaw si iku, uman usbo, uman isa ka pitugaw Basta alungan na kamis, agu isnin na ipuro agyang kuto amal. Nasulabitan wa Muhammad, na isusuguya siya rakatan wa agyang kuto di ka pamuasa. O alungan na isnin, agu su kamis, kaging paman na pedaya sa agyang kuto mga puasa asun na ako kumaniya na miya makalalay balas,
kagigyang ko to ipuru agyang ko to amal utaw. Na uman ano nga na isni nagu kamis na ipuru agyang ko to amal. Gyang ko to na amal ka ko saragun na ayaki puru yan agyang kaiyan itano di pamagusay na ulan-ulan na Sha'ban. Sama no to na makapira mi puru agyang ko to amal utaw. Adna mababasa ano nga no nagumababasa gawi. Adun ba na uman isa kapito gawin na ipuro agyang koto amalutaw. Adun siya ko saragun na ipuro agyang koto amalutaw na si ipkipan tagusagyang kaiyabula na Sha'ban. Anto na idalil. Sa paman na giyang kaiya amal adi mapagamal utaw na ipuro si ikulan-ulan na Sha'ban na miyapan utulog Usama to bin Zaid. Giyang kaiya sahabiya sa Usama Ibn Zaid na isad na ya kebubaya-baya anu nabitan wa Muhammad si mga sahabat niya. Suama ya na su Zaid na kebubaya anu nabitan wa Muhammad na mimbuwata ya si Usama na isa pandaya kebubaya-baya anu nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So Usama na pitro yan, ya Rasulullah, lima araka tasumu syahran min asyhuri ma tasumu min Sya'ban. So Usama natigyan ko Rasulullah, hay Rasulullah. Ayat tigyan nakapkila ako ka, abu kasisima ako ka. Nading ka di pamuasaan nagyang kaya mga ulan-ulan. O di nadi ka di mamuasa si ko mga ulan-ulan. Nagyang ko tuwa panagunta manakaw, nadin yan kilagi nagyang kaya di nga di ka pamuasaan sa nagyang kaya Sya'ban. So nabitan mo Muhammad, nakatawan tanwa lalayo nagyang kutwa din niya di ka pamuasa. Sa iko mga padaulan-ulan. Ugay natigo Usama, agyang kutwa panagunta man ka sa iko Sya'ban, kung di ka pamuasay na mibibida, adi sa iko mga padaulan-ulan. So kalaan sa iko panamar kaya Rasulullah, nasagyang kaya Sya'ban. So kadakalan ko puwasan ka, nasinidakal sagyang kaya Sya'ban. Anto narinis mo baguno nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tigyan qala dhalika shahrun yaghfalu an-nasu anhu bayna Rajab wa Ramadan wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin. Ayat tigu nabitan wa Muhammad as-sabab adi kan ipakandakalan sudi ka pamuasa isagyang kaya ulan-ulan na Sya'ban nagiya tigyan sa ulan-ulan asukadakalan sa mga tao na matatambang siranon. Ulan-ulan na ya, paglitan Rajab, Agus, Ramadan, asu mga tao nakalilipatan nila na Naman ito? So Rajab, na ulan-ulan na napagsagyan ko ito ang mga ulan-ulan na piyang ipagadatan wag matano Islam. Makalalabihan na ulan-ulan, kapaman na isasaparo nagyang ko ito kang gilibig sa mga narata. Nasumambu sa Ramadan, nakatawantan, wapaman na ulan-ulan, ipapaliugat siya kung mga tawag, yan kung tuwadiw ni kapamuasa. Paglatan nila, nagyang kaya Sya'ban, aso mga tao, amiyan na marsagyan kung tuwa Rajab, kupaman na mga galibag yan, na mga pipiyag, punamar siya kung Sya'ban, Ramadan, nakalilipatan yan, nagyang kaya Sya'ban. So alhamdulillah, kaswagamatan wa Islam, na begitu kawan yang siya rakatan wag yang kutua mga galabag amya makapiya-piya nagu isusugo ya rakatan wag yang kutua paman na panaguntaman na panamar sa yang kutua mga simbatan si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Ulan-ulan panayat tigunabitan wa Muhammad ipuru wag yang kutua mga amal si iku kadunantan wa rabbul alamin na kebebayan anak tigunabitan wa Muhammad aswa malakan. So amalak na tiyan na amali ani yurfa'a wa ana saimun na mipuro minex iku Allah subhanahu wa ta'ala na masa atimu nabitan wa Muhammad adi ako di mamuasa. Masa adi mamuasa sunabitan wa Muhammad. Na upamago kebebayan tanu mambu nagu paman na panamaran tanu agyang ko tuwa miya pagamal tanu na mapi agyang ko tuwa paman na kinikian na managuntaman tanu sa agyang kayang mga amal, mga galabag sa agyang kayang ulan-ulan na Sya'ban. Paganda ka lang tanu agyang ko tuwa simbo tanu si iku Allah subhanahu wa ta'ala.
Pada sa mga hadith, mi alu iru nagyang kaya kapakalalabi nagyang kaya ulan-ulan na Sha'ban, nagyang ko to apaman nabiyatiyatan o kagi isaw na nagyang ko to abiyatiyatan o kagi apianutul o umul mu'minin aswa Aisha radhiyallahu anha apaman nabkububayan o nabitan wa Muhammad ulan-ulan nagyang kaya ulan-ulan na Sha'ban na diyon di mamuasa taman sa paman na ipsumpay niya nagyang ko to puasa niya sa ikubulan na Ramadan. Ikadu nagyang ko to miya panutultan o kagi hadith Usama bin Zaid apianutul yan na paman na sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam napkububayan niya nagyang kuto di ka pa mo sa ikubula na Sha'ban kagi pa man na sumanga tao na malilipat sira kagigyan ka iya pa man na kalipat na dida kalasera katano ang mga manusia sabab sa giyang kuto pa man na kalubay agiyang kuto para tiyatan si iku Allah subhanahu wa ta'ala Nagyang mga pagarya kasi ko agama Islam na ayani at tano saya, antap tano saya, na antano ya mipunguyat si iku mga ginawa tano, agyang kaya paman na di tanoron di ka pa magusaya, isa din na mapya amal sa agyang kaya Sha'ban, agyang kuto ka pamuasa. Ikatalo akalo itano agyang kuto hadith umul mu'minin na Aisha. رضي الله عنه كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم حتى نقول لا يفطر ويفطر حتى نقول لا يصوم. Aya mana yang gaya hadis apianu tulwa Isha natigan aya betadu Rasulullah nadi iskan yang di mamuasa siko Sya'ban taman sa aya kepikiran ya tigian hatta naqulu la yuftir na lagi dudin buka sunabitan wa Muhammad. Aya mana niyan na itataros yan nagyang koto ang mga kadung do niya di kapamuasa. Adun pa man na masa tingin na wayuftiru hatta naqulu la yasum. Adun pa man na mga masa asunabitan wa Muhammad na kanaba sa kanya di mamuasa. Tama sa ayat kepikiran niya tingin na kanaba na dipusa sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini sumpatun wa isatin wa ma ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam istaqmala siyama syahrin qattun illa Ramadan. Ayat tingin na kiyasimakan ako nabitan wa Muhammad na ayabu at tarutupan yan adinya ni pamuasaan na ulan-ulan nagyang kutwa bulan na Ramadan. Ginabi pa man na kumplituan na nabitan wa Muhammad ulan-ulan adinya ni pamuasaan. Wa ma ra'aitu fi sya'rin akthara siyaman minhu fi Sha'ban zada kana yasumu illa qalila bal kana yasumuhu kulla. Ayamana ini natigu Aisyah alagi dia na mambuat tingin na da kiasim akan ako nabitan wa Muhammad. Asiku ulan-ulan na miyak kadag-kadag lagi ang kutwa din yan di kapamuasai. Aba makali usagi ang kaya Sha'ban. Ay mana na sumanga ulan-ulan adiyo ni pakandagalan unabitan wa Muhammad su puasa nagi isu ulan-ulan na Sha'ban. Adam pa na inisumpatun upaman na mga muhadith adi na paman na so pada penutul sagi ang kaya hadith at tingin na kana yasumu illa qalila. Dinya di pamuasaan so intiro o Sha'ban inum taagyang ko to paman na bilang ang mga gawi. Paman adem pamanapbukaan yan o na paman na demapira gawi. Adem pamanamian utulun balka na yasumuhu kulla. Nasukun sunabitan wa Muhammad na dinya di pamuasaan ataro to pagyang kaya ulan-ulan na Sha'ban. So mga pagarya, kaya kaya Sha'ban namamakot tano saya. Tapangantan wag yang kaya paman na tutulanon o mga ulama apaman nakapamuasa. Antan ubi ka takawi. Sagyang ko to apaman nakapagasulderatan wag yang kaya bulan na Ramadan. Sama na yan na subra dudu pulugaw ina pagasuldag yang kaya bulan na Ramadan. Naalaw ang tanong. Agi paman na lagi diyo kapangalaw. Apa udi nakapreparado. Apaman na mariparado tanong sa simbo tanong si Allah subhanahu wa ta'ala. Pakandagan ang tanwag yang kuto apaman na mga galabak ang mga pipya ay kasus at Allah subhanahu wa ta'ala. Padapan sa mga pumagusay tanong nagyang kuto nisfu laylatun nisfin Sha'ban. Yang kuto paman na kagagawi
apaman na loo kagyang kaya ulan-ulan na Sha'ban. Paman nakalo ka na tigdan wagyang kaya bulan na Sha'ban. Nanto na ikapakalalabyagyan ko ito akagagawi. At tigdan wanis mo Sha'ban. Madagal na paman na katawan niya na eh. So mga imam matano si kumya nga umana natira na nis mo Sha'ban. Katawan nila na yan. At ito na ikapakalalabyagyan ko ito akagagawi. Tigo mga ulama, inna li laylatin nisfi min Sha'ban fadlun azim. Nagyang ko ito akagagawi yan nisfu Sha'ban. Naad na tigo mga ulama uli na malaagyang ko ito akalbihan yan. فقد خصها الله سبحانه وتعالى بأن جعلها ليلة يغفر فيها لخلقه وقد ورد namiyatan dukunuto amata na swalla na biyalo ini nagyang kunto akagagaw iya prilaan yan sulang-ulang wan uripan yan. Allah. Dia kunto akagagaw yan ini kasagadunis po sa aban na sumanga kaadun yan na prilaan wallah. Sumanga tawa mga paman na mapaparatias iku Allah subhanahu wa ta'ala. Ino yung mga kafir, din na ba siya, paman na kanabaan na kapakasusulyan sa giyang kaya paman na bitiratan. So mga mu'min, mga muslim, natindu agiyang kuto kagagaw April ang siran ng Allah subhanahu wa ta'ala. Niya panutul, amataan ko na sunabitan wa Muhammad na pitro yan, inna Allah la yattali'u fi laylatin nisfi min Sha'ban fayaghfiru li jami'i khalqi illa li musyrikin aw musahin. Ayaman nagyang kaya katro nabitan wa Muhammad na mata na suwallah na pangilay niyan sa mga kaadun niyan sa agiyang kuto kagagawi kunis po Sha'ban fayaghfiru li jami'i khalqihi illa al-musyrik aw musahin na perilaan niyan agiyang kuto ulang wano kaadun niyan inunta agiyang kuto mga tawa musyrik. Ayaw po pagaliw kung mga kaadun wallah din niyan perilaan agiyang kuto paganayro na tawa di man nakuto. Hanya sa kuto ayan si iku Allah subhanahu wa ta'ala musyrik simba sa salakaw si iku Allah subhanahu wa ta'ala lagi supaman natin tanong ang mga kafir mga tawa inong kiriran sa Allah subhanahu wa ta'ala miswaswatiran sa salakaw si iku Allah subhanahu wa ta'ala na disiran saya kepenjagian kaya paman narila Allah subhanahu wa ta'ala disiran nun pagasuldo disiran nun kibilang sa giyang kuto mga tawa perilan Allah subhanahu wa ta'ala. Sugi kapia agyang kuto kababaloy utawa muslim wahid. Paparatian niya sa Allah, nagupakay sa isa niya sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kawad na mga limu Allah subhanahu wa ta'ala na miya sigura dua miya pidu kasaliang kuto bilang anon. Ugin amay ka mapukasarang agyang kuto kababaloy ka. Apakay sa isa na sa Allah kagi paman na adna dinga di panakuto as paman na salakaw sa iku Allah. Nadiga kibilang sa giyang kuto ang mga limu naguyang kuto arila Allah subhanahu wa ta'ala. Ay kadung mga tao nagiyang kuto ang musyahin adna di ini ani surut. Nakata marata batay amrana wariw. Dia kuto paman na adna di ngay pagayon musyahin adna minitulak aka ginawain ka initulak aka tunganain ka initulak ka asiringan ka ini tulak apa garing ka gia basta ataw ama pasangi ka panulak naguan na din yan surut si iku darapayan anta kasing mga tungan ini na diprilan wallahu subhanahu wa ta'ala inuman suwa kamatan wa Islam na yan na kabayan na mababaloy tanong magariari nagumagayo na yung tanong naguditano di sasalai naguditano di mamagadata kaya kabaya uwag amatan wa Islam nagyang kuto paman na igirapsig nagyang kaya mga kalulawin na mapagtanong sa nagyang kuto arila Allah subhanahu wa ta'ala malo nga man gida-gida nagyang kuto maratabat ka adi nga din napalapiin si kupagaling ka apaman na malagi do sa nagyang kaya politika o di na anto na asa na paman nakapagapapantag yun dino di kapakapuntag na paman na ayad na makalarga nagyang kuto maratabat na isa niya mga raradian adika kepecagian kuto mga rila agugyang kuto alimu Allah subhanahu wa ta'ala malu tanong mamimikiran isa niya paman na ipuguyad tanong si kung mga ginawa tanong giyang kaya wasiat na di mangusiyat si kung mga ulama tanong at giyang kaya kapamakinig sa wasiat na pagaday na pumakinig tanong makapamakinig tanong
Napagana din tanong yang ko to paman na. Piano tunar ka tanong mga ulama tanong katero na bitanong Muhammad. Uriyan ina pangana pagantan. Nalagi dia. Paman na miyan nagtanong upama agi kaya paman na katulak sa tungan ay udin ad na dingga mipsurut dingga mitira udin antunasan na di ka kebatsagi ang utaril Allah subhanahu wa ta'ala. Na anto na rin pagari piliin na ka. Yung utamara tabatlaw yung utaril Allah subhanahu wa ta'ala. Anto na piliin na ka. Nagwanto na hindi nga di maratabat sang kaya dunia. Niya ka ito asay na inidumot ka sa giyang ito pagari ka Muslim. Katero, udin antunasan na dang kakasuatan na pamanian na initulak ka giyang ito atunganay nga pagari ka bulayo ka na anto na ipiliin tanong. Giyang kuto arila, Allah, ang giyang kuto paman na, giyang kuto paman na, maratabat tanong sa iku paman na mga pagaritan. Naayad na giyang mapia mga pagarian na paman na, piliin tanong giyang kuto arila, Allah subhanahu wa ta'ala. Piliin tanong giyang kuto arila, Allah subhanahu wa ta'ala, guro ko tanong sa iku Allah, mapagtanong sa giyang kaya mga tawa, parilaan niya sa giyang kaya kagagawian nis po sa abad. Nayaugi ta mga pagarian na paganero na dito na ipuna ko to sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikadua na daa, batano itulak si ko mga pagaritan wa mga Muslim. Nagyang kaya paman na di makabuno, diya kaya di makabuno malagi dong bata magari, tunganaya, malayo, siringan, naya ko na pinakamala, akukuha niya na balas, nagyang ko tuwatawa muna mga ngapin. Naman tuktok. Paman ada di ngay surut pagarin ka. Na aya malarkan ibala sa kukuha sa giyang unta kapaka pagayon niyo na paman na kepasad kanu na sanja muna mga ngapin. Nagyuti paman na kelaan sa bala sa giyang unta paman ay magigiran wallahu subhanahu wa ta'ala. Na mga pagariya giyang kaya dunia na magyukanu sa di nagunatan tanwaya. Da putaw sang kaya dunia. Ayang mana na belingan tanong mo si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Namiya ka pia-pia giyang kuto ka belingan tanong si iku Allah na daaba tanong kaso sa giyang ka iya paman na lagi daya paman na musahin ka ad na din ka ipsurut anta ka ad na din ka ditula ka si iku mga pedeka. Pinaka mapia apaman na ginatan na ka kaya dunia agi di ka siya madidi ubangan siya putaw at yan yung manena siya kanong sa dunia mamu. Kagi aya problema saya mga pagariya nakbelingan tanong si ikukan ng tanong Rabbul Alamin. Adna masa nasumala kalamot na kumakanian apaman andin ni kau magyang kutwa diyan di kapasada na kumakaw malakalamot. Na apian to na ibuta na pagariya sa paman nagyang kutwa kakumanyar ka na paman nakuha niya dun sa niyawa. Na pinakamapian nagyang kutwa paman na di tanong di marerelay ako di tanong di mamaapa. Mga pagariya ina ni mala paman na antap tano sagiyang kaya paman na kialimud tano paman na di tano di marerelay nagu paman na rela antano sa mga tunganay tano rela antano sa mga lolot tano udi na anton asa na paman na kapapapantagi wa uwego to apagaringa na paman na ed na mapya nagyang ko di tano di ka prerelay kakanugun niya nagyang kaya rela wallahu subhanahu wa ta'ala ayaw mo pag-alangon nagupagkarno nagyang kaya paman na kababaluitan wa paman na musahin. Anda din gayip surut sa giyang ko to paman na mga pedeka mga Muslim. So, paganin tanong si Allah subhanahu wa ta'ala biya ka bagay na katanway sa andawan nagukya ko ang tanway sa tuma sa giyang kaya pamag ano pa na paman na usay no mga ulama sa giyang kaya Sha'ban ugay na giyang kaya paman na oras tanong na ditanong bumilakayan nanono kapsumpatan tanong si ko mga pedoras tano ayamala bitira tanong sa giyang kaya kagagawi napaganero na so kapamuasa pamuasa ang tanong giyang kaya bulan na Sha'ban kasunabitan wa Muhammad na din niya dipakandagan lagi ang kuto adiro di kapamuasa nagupaman na mala ini aguna mapengguna tanoron isaw lagi ang kuto ketring tanong mga ginawa tanong sa giyang kaya kapakaw mga giyang kaya ulan-ulan na Ramadan ikadua nagyang kaya paman nakapikitula ka nagupaman na dumot si ko mga pagaritan na diya mapia. So yun na mapia nagyang kutuwa paman na mapia tanong si ko mga pagaritan nagumaapan tanong sa mga pagaritan sa panganing tanong si ko Allah subhanahu wa ta'ala
ama pagtanong sa agyan kuta mga tawa prelaan yan sa agyan kaya Sha'ban rakas mga lukas tanong sa mga pagaritan so kadun dun mga Muslim ay mala na timutimutan wallahu subhanahu wa ta'ala siguro surga yan mga pagariyan yan ni paman na kapumang niya karkanong sarila paman na pagarinyo arinyo uwad na paman na dani ura ka nakaswatan o din ad na miyad taro ka na di mapiyas irakan mga pagariyakan na paman na pungdinakan kanwarila kagi paman na giyang kuto di ka parirelai na isad na naukit o gamatan o Islam mapiyas ko kababalitan o mga Muslim sa pagkadum na karkanong salam. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.